Ilang pre, ako pinagkawat ko ng kanding pre. Pumunta ka dakon. Ay, kiti, nadi ka kiti. Ako lang yung gihinluan ng saging kiti kay lima na ni katuig kiti ba niya wala ning tubo ba. Kaya muna akong gilimpyuhan ang punuan niya, akong gabri punuagi para mo tambok mo ni siya kiti. Ay. La, kulaw naman siyang kuluwi ko. Tuod no. Ano sa mas kumpare? Kumpari. Oh no. Ako rin nagkuha sa kanding. Ako na ko rin. Muagi ba yung bibri ah? Tayo ko ano? Sakit gila ka rin. Pre. Asa man ka nakakitag binunalay pre? Nausa man ka pre? Luya ni mo kun oy. Wala pre. Naman mo da pre. Kanang isa kasi manan akong gibati pre sa akong kuan ba? Sige kong kalibang. Nagpa-check up na ka sa anak sa doktor pre. Kumana pre. Wag yapon na ulian pre oy. Wag gidautan lagi ko pre. Duda ko ni kumpare ba? Murag siya masiguro nagkuha sa akong kanding. Ay mo ba pre? Basta mga inaana pre, nang gidautan pre. Di gyud na maulian sa doktor. Mas nindot ana, magpabinisaya ka. Kaya expert sila ana. Mau ba pre? Ginahala na pre. Tabangi ko pre be. Tama pre, kinaman ko kaila na albularyo pre. Ubanan ta ka dito pre. Katong mga niaging mga simana pre. Kawat akong kanding pre. Kawat akong kanding. Oh no. Nya, wag gyud ako nakitaan. Ipabarangay na nako pre, ako nang gipabarangay. Wa man gyapon nakitaan. Mao tong naay nakaistorya sa kuha. Hinduol ko albularyo pre. Mao to. Ako gipadaot. Oh no. Ako ba pre? Panlibang na kong durian pre. Panlibang na ako para mutagam yun. Parang litre nga mangayo og pasaylo ang kwento yung pre. Dawaton pa nimo pre. Ako pre. Dahil ako istoryahon pre. May mga siyang pasaylo sa kuha. Pasaylo ko na to. May ginangay mong pasaylo. Ilang pre, ako ginagkawat sa imong kanding. Mamo niya, nagkiyong-kiyong. Pasaylo ako pre.